higmadtaon nga mga doy pang matulog, kay mas tamis pang magdamgo sa mga dili tinuod. Ang saksi sa kamatuoran, iyan na kasagaran, kung maantos na ang pasiparan, ang bunaon, ang kaangayan. Buta kita sa pagkakabanag, buta kita sa luha, ugmay pulos ang hayag sa atong mga maddown. Kung sa kasing-kasing magpabilin ng buta, kung ikaw ang makasaksi sa mga pag-antos sa uban, nganon dili ka masulti ug unsay imong nakita. Ang saksi sa